Oh, shot pata! Alas 10 na! Tulog-tulog, pod! Hoy! Shot! Hala! Inom! Tugpa-tugpa, pod! Hoy, panginom mo ba? Unsa rin mo? Itigil mo na yan. Oh, hilam di ha. Sukaan si Arun. Lanong badlungon na kayo ka? Hoy, inyo nang gibinlag sudan. Patay, wala jod. Mona, gusto ko na po na. Hoy! Naisabaw di ha? Wala lagi. Wala pa mo namilin? Layas ko! Di mamili sudan. Patay, nang luod na, pod. Hoy, sundit o ninyo. Basin unsa na po'y masud sa utok-atok. Habulin natin. Tara! Snow White! Asa man to? Kawan sila! Naglagot ako di mo ba? Nalisa na po ka! Dili di mo mamili sudan di ay. Alangan, udto naman ka mo mata. Salat na muna, mahutag ka sudan. So ako pa sa laron. Mulayas ko! Dagot! Mulayas ko! Unsay gitanaw-tanaw ninyo diha? Hala, sundi! Asa naman po ka mo ito, Snow White? Ay mo sige gukod sa kuha ba? Di ba kayo mamili sudan? Apak ka ng case sa inyo aron. Malita dyan! Papatlo ka, ha? Uwi ka na. Kay pagod na kami. Oh, lagi! Lagot ako nimo ba? Ambak niya oh. Dili ko habog. Bahala mo niya! Mulayas jud ko! Ay, sige, babadlong ba? Ikapoy na ba yami, ha? Di ka man sa tiguang. Laso lang ka ha. Uwi ka na. Dili ko! Lagot mo! Maluwi ka sa mga ba? Sobra na ka ba? Kung pasagdaan na ko ninyo! Magkinaon sa Snow White. Di yung mi mo bulag si mo, ha? Ah, basta! Mulayas ko! Ay, sige, dagan, kay kapoy na me. Layo na kahit nagnaabtan ba? Maldita ka man, oy. Magbuot ng ka, badyakan ti karon. Hala, ka maldita! Asa jud ay ka mo adto? Sa lugar ng awa mo. Bye! Asa naman eh? Karon, wala na kay laing kaadtuan. Sumpak dyan! Uli na ta ba? Pasagdiin ako ninyo ba? Uwi ka na. Kaya hago na kami. Buot man ka, kita ba di kanilayas ni Uli? Hapakon ti karon. Kahit niya kakulo ba? Unsa jud ay problema nimo? Gusto ko mulayo sa inyo ha. Uli na ba? Kay kikapoy na mi sa imo, ha? Di sa lagi ko muli. Kaya mag-shot kami sa akong mga tropa nga Disney princess. Bye. Na! Naambak jud daw! Hoy! Malumos yung ka diha! Tara, sa pikas ta mo agi. Sa mukha ni mga gagmaya, oy! Sharon, bakit anta ko ninyo? Tuara! Sakpan ka! Uli na ba? Pasagdiin na lagi ko ninyo! Asig pa badlong ba? Ganihara ka ba? Paano sige mo susunod sa kuha? Huy, Snow White. Hinaya mong tingog ba? Unya gusto nila ako magbuhat mo! Hinaya lagi mong tingog ba? Mabujagan gani ka? O nga naman na mabuyagan ko! Kita ka na. May palitoy, oh. Uwa ko ilabutan ng balite! Paghilom ba? Kay basig na yung nagpuyoan na ba? Hoy, for your information, hindi mabuyagan ang mga Disney princess. Tanawa! Snow White? Kaunsa man ka? Tanawa imong naong! Ay, yaga-yaga man eh, oy!